Isaiah chapter 60, verse 1 and 2. The word of the Lord says, arise, arise, shine, for your light has come. Kini nga mensahe alang sa iyang katawhan. Amen. Ang siya tindog. Tindog ba diha? Oh, English mood. Kuya Juan, punta na. Dili ko. Tindog. Inyon siya, tindog. Sidlak. Shine. For your light has come. Kaya ang imong kahayag, ani-ana. Bisaya na? Di gihapon. Arise, shine, for your light has come, and the glory of the Lord rises upon you. Look at this church, hallelujah. This is God's will for His people. Muna yung kabubuton sa Dios sa iyong katawan, hallelujah. Nga dili ta maglakaw nga natural man, apan maglakaw ta in spiritual realm, sumala sa kong gisgutan, kada adlaw sa ato ang devotion, hallelujah. Nga din ang himaya sa Dios makita gayod sa imong kinabuhi. We cannot live a life nga magpabilin tang natural. Natural na ang imong kinabuhi gikan sa pagpakatao nimo hangtod karon nga mga panahon. Imo na nang kusa na nimo siyang kanang ilihok matag adlaw, mukaon ka, mo inom ka, mo trabaho ka, mangandoy ka. That is the natural man. Aban ang gipangita sa Dios nga mupuyo ka sa mas mataas nga dapit. Aron nga ang himaya sa Dios mapadayag sa atong kinabuhi. The glory of God. Ingon siya, see, darkness covers the earth. Naghinumdum kog awit ba? And then, I remember icing siya ma, kinahanglan careful ta sa awit. Dili tanan nga pagtuon nato Christian song, pwede na tong awiton. And then, I don't know, ganina ra kog sigig ba sa tugod kay, I always remember the word at the song, covers the earth with your glory. But in this verse, Ixon, it is darkness who covers the earth. It is darkness covers the earth. Thick darkness is over the people. Ang nag-cover na is mga tao, Ixon, kangit-ngit. Tumang kangit-ngit. Hallelujah. Ako na siyang ipangita, Ixon, tungod kay... Ang kasagaran nga, ang sa awit manggod, nakastatak sa kong utok, covers the earth with your glory. But the glory of the Lord, hallelujah, sumala pas pulong sa Dios, will not cover the earth, but we will rise up above the darkness. At balakpakan ng Dios, hallelujah. Ang glory sa Ginoo, musaka, ibabaw pa, nining tuman nga kangit-ngit. It will not just covers the earth because it is darkness who covers the earth, but the glory of the Lord rise up above darkness. So dili pwede maghulat ta igsuon nga ang glory sa Dios mo kanaog aron kini nga darkness mohayag ni. No, do not expect that. Sa karon nga panahon og sa umabot pa nga panahon naga magatan-aw ta sa kalibutan nga nagakangit-ngit og nagakangit-ngit gyud siya. Tungod sa pagkadautan. Tungod sa kahakog sa tao. Tungod sa tawhanong kinaiya og pagbati. Tungod sa tawhanong mga tumong plano nga diin the author na nga daan sa yawa alang sa kalibutan. You know, kung imong itanaw ang imong mata globally, it is really, the earth is full of darkness. Hallelujah. Wala. Puro kangit-ngit imong makita. Ang tao buta, ang tao bungol, sumala sa atong gihisgutan, igsuon. Ang tao imong sultihan sa pulong sa Dios, dili makasabot. Hallelujah. Daghang nang alagad karon sa Ginoo nga ang pulong sa Dios mura lang ka nang muhapyaw sa ulo. Ah, basta kay nasa sulod sa church, basta kay luwas ko. Naa gyapon sa foundation igsuon nga luwas siya. Apan ang problema karon, ang imo bang paglakaw naa pa paghihapon sa gitagana sa Dios kanimo nga kaluwasan. Tungod kay ang kaluwasan 15 minutes, 10 minutes, 15 minutes pwede nimong dawaton ang kaluwasan.
But ang process sa pag-uswag igsoon aron nga mahimo ka mapuslanon sa gingharian sa Dios mo idugay. Daghang mga tawo no dawat og kaluwasan wala mo uswag kay nganuman, kutob lang sa kaluwasan, dili na gustog proseso sa unahan. Okay? Luwas naman ko. Dili gustog proseso. Dili gusto nga makita pa nila unsa pa ang gi andam sa Dios alang sa mga katawhan, nga kita nga mga katawhan sa Dios, giluwas ta sa Ginoo kay dunay purpose aron gamiton ka sa Dios. Ang iyang himaya mapadayag sa kalibutan tungod ala kaning sani pinaagi sa imong kinabuhi og tungod di ana nga purpose sa Dios. Hallelujah. Iyang bag-uhon ang atong kinabuhi from glory to glory every day igsuon. Samtang i-yield nimo imong kaugalingon ngadto sa Dios, ang glory sa Ginoo mo kanaog ug mag-transform usab sa imong kinabuhi. Speaking of transformation, importante bagyo pastora, luwas naman ko kinahanglan pa bagyo ko ma-transform. Yes. Without transformation, dili nato totally mailhan unsa ang Dios sa imong kinabuhi. Kay ang nagblind nato, ang napabungol nato igsuon, ang nagkahimo natong disable diha sa buluhaton sa Dios, naghimo natong disable sa pagpakasabot o sa pagpakadawat sa plano sa Dios sa atong kinabuhi nga gusto na unta kaniyang gamiton, mao ang mga butang kalibutanon nga atong gihikap, gitilawan, gitan-aw, gipaminawan matag adlaw. Hallelujah. So kung gusto pa gid mo makakaton, balikin ninyo ang Arise Prayer Hub every day. Atay teaching dito nga ginagmay lang siya. Ginagmay. Hantun nga masabda nato. Praise be the name of the Lord. Now, ang kalibutan puno sa kangit-ngit. And even the world, the church is saturated by this darkness. So, ang mga kasimbahan na nigsuon, gisaturate. Okay? Dunay mga simbahan nga karon bantayana nato, dili ang tanang gitawag born again church. It's really a born again church. Hallelujah. Dunay daghang pagtulunan nga dili kabo, dili na tama, dunay pagtulunan nga dinagahilo sa mga kalaga. That's the reason why kinahanglan nga kita magtuon gyud ta sa pulong sa Ginoo aron nga pag-abot sa panahon makabalo ka nga muprotekta sa imong kaugalingon against those false teaching sa yup nga pagtulunaan nga din gipakuyanap, gipakatag sa yawa sa tibuok kalibutan aron ang tao masalaag. Hallelujah. Daghan kang teaching karon, daghan kang dagkong organization. Siguro mayong ka sa Facebook ay ganahan ko aninya kay dako kay ning organization, kini grabig membro, kini tinkuan gyud ni. Hallelujah. Pero karon mga igsuon, ang tinuod nga church, the true church hurts. Ang tinuod nga church, maghisgot og sala. Ang sala, hisgutan na ganit nato na sakit. The true church, hallelujah, always look up onto the cross. Nagatanaw siya dito sa cross. Unsay rason nga nang si Jesus gilansang sa cross, unsay hinungdan, gisamaran siya, gibugal-bugalan siya, namatay siya dito sa cross. It is because of the sin of the world. Daghang kayong mga dagko kayong ka churches igsuon nga bantayanan. You have to check imong tan-aon kung kini pa ba nagasubay pa ba sa kabubuton sa Ginoo tungod kay dunay mga churches karon gitawag sila motivational church nga diin ang iwali puros nindot alang sa paminaw, sa nagapamati, mga pulong sa panalangin, kanunay nag-hesgot og panalangin, batod pa sa saka pastor nga nag-send nako nini, a motivational church have a happy sinners. Ang mga makasasala, o di na na magtagad, okay ra, halatanan, pwede. Diba? Apan din ni mga igsuon, atong gipangayo nga ang gahom sa Ginoo, balaang espiritu kanunay nga magatudlo ka nato sa pulong sa Dios og magpabantay ka nato, magakorek ka nato kanunay nga magsapsap nato panahon gani nga hisgutan ang sala, sakit man gyud na siya apan kinahanglan makabatuntag espiritu sa pagbadidawaton og mulakan ta aron sa pagduman sa kabubuton sa Dios aron ang atong kinabuhi hinay-hinay nga muhayag igsuon pinagis pagtangtang sa Dios sa mga hugaw sa atong kinabuhi og madayag ang himaya sa Ginoo sa imong kinabuhi. Hallelujah. Okay. Blind of the truth, deaf from God's voice. Okay? Ang kinabuhi karon sa kalibutan are struggling.
struggling down to hell. The word of the world, the world is struggling down to hell. Paingon sa impyerno, ang kalibutan, mao ni ang plano sa Yawa. Nga ang kinabuhi nato gubaon, dula-dula ang tapag-ayo, patuuhon ta nga atong gibuhat tama, patuuhon ta nga atong gibati tama, aron nga masamutag kabutas, kamatuuran, ug magpadayon ta sa atong dalan, hantong nga wala ta kabalo, giut-ut na diay ang atong kalag, hallelujah, nagtuot ta, maunay, gingon, sa pulong sa Dios nga siya nga nagadahom, nga maayo na niyang pagkabarog, magbantay siya kay basig, mapukan siya. Kanang gitawag nga, langit ko, expectation versus reality. Naunsa may buhaton sa Dios, for behold, the darkness shall cover the earth, gross darkness the people, but the Lord shall rise. Now ang Dios nahigugma sa kalibutan, hinungdan gihatag niya si Ginoong Jesus, gihatag ang iyang lawas, gipaagas ang iyang dugo, gisakit siya, namatay siya, hallelujah, gilubong at panabanhaw siya for a purpose. Adonai purpose ang Dios. Gigugma niya ang kalibutan, ug buot siya nga ang katawahan mapahigawas gikan niining tumang kangit-ngit. Nagmadaugon si Ginoong Jesus dito sa cross. And that's the reason why God says His glory will arise upon you. And His glory shall be seen upon you. Mauni ang gusto sa Dios nga mahitabo ang iyang himaya, makita niya sa atong kinabuhi. The church must understand right now. Hallelujah. Dapat pasabtan sa church na yung mga panahon na you are in the church and you are the church. Masabtan nato mga kaigsunan nga ang atong kinabuhi dili giplano na ngadaan sa Dios nga mao ang instrument. Itawag siya medium for God's glory. Makita ang himaya sa Dios. We are the bearers of His glory. Nothing in this world, hallelujah, nga gamiton sa Dios aron nga ang iyang himaya mapadayang. Ang ubang tao, igsuon, mudagan sa kahoy, nagtuo sila na ditong himaya sa Dios, mudagan sila sa bato, nagtuo sila na ditong himaya sa Dios. Adunay mga tao na ningkamot nga, mahimo silang ilado, musikat sila, aron nga makita nilang himaya sa Dios. Ang uban, igsuon, migamit og salapi, aron makita nila nga, ang himaya sa Dios, na silang kinabuhi. But the only thing, igsuon, nga makita ang himaya sa Dios, pinaagi sa kinabuhi. Pinaagi sa kinabuhi sa iyang katawhan nga matinuuhon diha kaniya. Praise be the name of the Lord. Mutuo kaniya. Muna ang gingon sa Dios. And always remember, church, that we are serving an all-powerful God. Posible ba na, Pastora? Yes. Ang glory sa Ginoo makita sa imong kinabuhi. Muning kanunay na kung ma-example, igsuon, ang kining kinabuhi sa katao, nga diin, matanaw ni mo siya nga haggard kayo tungod kay gikusukuso sa yawa ang iyang kinabuhi. Gikan sa dautang panghuna-huna, dautan nga pagbati, dautan nga kanang mga pulong ayang nadawat kanunay mo iyang gisigig pander, o bisan pa ang mga bisyo. Unsa gisulod dato sa itong lawas? What is your ambition of your life? Hallelujah. Giinjek sa kaaway. Mao ni ang mga butang igsuon nga diin. Mutanaw na gani ka sa kinabuhi nining tawhana, makita nimo nga bisan pag naa siya kwarta, bisan og napas sa siguro inindot nga balay na siya sa kyanan, pero ang iyang dagway, makita nimo nga haggard kayo. That is the easiest term nga magamit aron masabdan. Pero sa diha nga ang glory sa Ginoo, madayag na gani siyang kinabuhi. Sa unsang pamaagi, pinaagi kay kining tawhana, mitugyan siyang kaugalingon ngadto sa Dios, ug naging sandurot sa Dios, and then gitangtangan siya sa Dios ni atong mga gapos. Makita na lang nimo na usab ang iyang dagway. Musidlak siya.
Hallelujah. Makita nimo nga moabot gani siya na ay aura nga something dili di mo ma-explain diha sa iyang kinabuhi. Aura igsuon nga ang Dios mismo ang nagbutang. Minsan, ano man yung Kristuhanon, dugay man matiguang. Si Pastor Sammy, sa inyong tanaw. Tawa, na 15 ay 40. Panghud pa na ako. Dili ka matiguang og dali. Nga naman, pastura? No, normally speaking, mauni, ang tao, nga kanang nagabantay sa iyong gikaon, ang tao nga kabalong mutugyan sa Dios kung naa siya problema, dili mo pasan. Dili magpasan problema. Di pa ang tao nga walay Ginoo, puro rana sige kutkut sa ulo. Paita, paita, puro pait. Kakapoy ning kinabuhi ah, kadimalas ning kinabuhi ah. Ah, tao nga walay Ginoo, wala mo tuo sa Dios, puro dimalas. Apan ang tao nga kana sa Dios bisan unsa siya kakanang dili siya kurtahan pero makita nimo ang glory sa Ginoo kay ngano man bisan og dako na kay nagbayron sa hospital. Praise God, salamat Ginoo, makabayad jud ko nimo Lord. Salamat Lord, wa pa na ha, salamat Ginoo, nagpasalamat Lord na agi ni ugma Lord. Hallelujah. Oh, pag naa na yung plano igsuon, mukonsulta na sa Dios, di na mag-una-una. Kay usahay, manggod, kinibatasan na ito, mag-una-una, mo desisyon na tadaan, una patamangutana sa Ginoo, sa dihang mapalpak na. Yan ang Ginoo, pag sugod ni mo, ana, wag ka mangutana, karoon nagkalisod-lisod na, di na ka mangutana. Pag sulod, di mananghin, pagawas, Lord, saon ko ni Lord. Lord. You see? Walay guide. Ang tao nga naa sa Ginoo igsuon, wanang daghan mo ingon, mas tiguan ko sa una kaysa karon. Ako na lang na ako, wa may diday. Ako'y mga picture sa una, mas tiguan ko kaysa karon. Ano man, wala pa man ang glory sa Ginoo. Karon tiguan lang gihapon. Pero bintahan na lang, kaya naa may gasa una, tiguang, karong bataan una. Pero tiguang good gihapon. Pero lahi ragyod. Diba? Lahi ragyod. Oh. Kaya kung naa pa ko sa kalibutan, oh, ang tao nga naa sa kalibutan, dili ka una-una unsay maayo, dili siya kabalo, mahigugma siyang kaugalingon. Aban ang tao nga naa sa Dios, higugma o niya iyang kaugalingon. Selfish ba? Dili. Ingon ang Dios, higugmaa ang inyong kaugalingon. Higugmaa ang Dios, actually, una sa tanan. Higugmaan ninyo ang inyong isig kataw, lababas yung pagkigugma sa inyo. Sama sa inyong, higugmaan ninyo yung isig kataw, sama sa inyong pagigugma sa inyong kaugalingon. Higugmaon ang kaugalingon, yun ay. So, higugmaon ang kaugalingon, sugdanan ninyo siya pag-amping. Ingon ang Dios, kamumao ang templo sa Espiritu, gilaliman mo, ana. Templo ka sa Dios. Hallelujah. Kinsa may dili mo hayag ang naong. Kinsa may dili mo nindot ang kinabuhi. Templo ta sa Dios. Busa ang pingin ng templuha. Ayaw naghugaw-hugawi. Ayaw na dadaa bisag asa. Ayaw na sudli bisag unsa. Templo ka sa Dios. Umuna hinungdan igsuon. Nga sa diha. Nga ang imong lawas, kalag, espirito, gihatag na nimos Ginoo. Ang Dios usab mo pakanaog sa iyang himaya. Hallelujah. Des mong kinabuhi. Og magsugod ka sa pagpakabati sa Dios. Makakita ka si maya sa Ginoo. Makamatngon ka nga adunay Dios. Musamot ka nindot ang imong kinabuhi. Hallelujah. Rise up against this grabe nga kangitlit. Hallelujah. Unsa may gingon sa pulong sa Dios, His glory, okay? His glory radiance and His people reflect, okay, you know, His people, God's radiance reflect to His people. Basahin sa 2 Corinthians chapter 3 verse 18. But we all with unveiled face, beholding as in a mirror, the glory of the Lord. Kasi nakailag mirror. Samin. Salamin. Kita ang magsalamin.
salamin or kita ang salamin sa himaya sa Dios, buti pa sabot igsuon nga ang himaya sa Dios di ay makita gyud sa atong kinabuhi. Makita ang himaya sa Dios sa atong kinabuhi. Ang gingon sa pulong sa Ginoo, okay? We are in unveiled face, beholding as in a mirror the glory of the Lord, are changed into the same image. We will be changed. Matun pa sa pulong sa Dios. Hallelujah. Ikaw ang salamin sa himaya sa Dios, ug pinaagi sa himaya niya, kita ginabag-o sa Dios sama sa iyang dagway gikan sa himaya ngadto sa himaya. Hallelujah. Change from glory to glory, pinaagi sa gahom sa balaang espiritu. Naabay anak, naabay na ang himaya sa Dios, unya kining lawasa magsigi gyapon pamalikas. Naabay himaya sa Dios, unya makita na lang nimo kining Facebook diha gid mabisto man gyud. Unsa joy nakuan diha? No? Paging ko na. Unsa man gi butang dire? Nag-type. Imo man pud mabasa. Grabe gi expression. Kinsa man eh. Sung leader ni silang simbahan. Basahan na ni mo dito mga kuyok at mga expression. Una, kamu. Nagipanggamit sa Ginoo. Ang Diyos nakakita siyang inyong kinabuhi. Walay natago. Kung unsa may mga butang, angay ninyong isalikway karon, ipanglabay na na ninyo. Hunong nasa pagsultig pulong bastos, hunong nagsultig pulong hugaw, hulong nagpamalikas, hallelujah. Kung naana sa sulod, imong pugngan, dili ko mo sulti sa Facebook, kaya nas Pastora Lanie, friend ra ba me? Si Pastora Lanie, rin yung kadlukan, ex. Kadluki ang Diyos, hallelujah. Ug buhata na igsuon tungod kay nahadlukas Ginoo ug pangayoa sa Dios ang kabag-uhan. I'll tell you, pangayoa sa Dios ang espiritu sa kabag-uhan, pangayoa sa Dios ang iyang himaya nga mo kanaog sa imong kinabuhi. Kay pinaagi niya na igsuon, maura nay bugtong pamaagi nga ang himaya sa Dios sa diyang nanas mong kinabuhi, bag-uhon kaniya from glory to glory. Hallelujah. Praise be the name of the Lord. We want to see the glory of God. And He promised niya para sa matag-usa. Kutob sa nagatuo siya ngalan, mapadayag ang himaya sa Dios yung kinabuhi. Abi niyo, doon ay testimony about ni Kuan. Usa ka evangelist. Nga babae. Hallelujah. Doon ay panahon nga magwali siya igsuon. Ang makita sa tao, kung nag-gasulaw siya. Dili ba ang katawan sa Dios sa Israel sa Old Testament, igtanaw nila kang Moses, suwaw si Moses? Dili tungod kay si Moses, Dios, apan tungod kay ang glory sa Ginoo ni reflect sa dagway ni Moses. Sa una raman na, sa Bible na nang hitabo, dunay mga testimony. Hallelujah. Karong panahon na igsuon nga ang usa ka tawo nga nagdedikar siyang kaugalingon ngadto sa Dios ug naglakaw sa pagkamatarong sa diha nga siya na kanang puyo diha sa presensya sa Ginoo, nagapadayon sa paglakaw. Dunay panahon nga tan-awon siya, suwaw ang iyang naong. Naikasuwaw, naay reflection of God's glory. Daghan testimony ni Ana. Oh, glory to God. Bakakon ba ang Dios? Dili. Sahay ang atong simbahan, sige nito pamutang suga kaya para musuwaw lang yun atong naong. Kuhang pag yun, butangin pag yun na nato, para suwaw, good ba? Igsuon, dagatuo ko nga ang Dios magapadayag gayon siyang gahong. Ang iyang himaya mo refleks sa itong kinabuhi, hulata ang panahon tungod kay makita na mismo sa imong mga mata. Palakpakan na itong Dios. Binimo, nag-share ko sa leaders training atong Sunday about my experience. And there were more things, Igsuon, nga na-experience na ako sa Ginoo.
sa pag-ila sa iyang himaya o sa pag-bati sa iyang himaya. And in two times sa akong life, two times in my life, of course, ako to siyang handumo nigsuon kaya ang atong encounter sa Dios dili gina to na makalimtan. Amen. Two times in my life, and naga-expect kog more. Hallelujah. I know nga i-reveal na sa Ginoo igsuon gamiton niya na para mapuslan sa tanan. Nag-wonder ko unsa gikaybot pa sa but ni adto. Apan of course sa nataas ng panahon sa pagpangalagad pagtuon ato sa pulong sa Dios imong masabdan. Nga dunay panahon igsuon sa tungang gabi imo kalit lang kog kamata. During those times masakiton lisod kang among kinabuhi, but ang among pagpangalagad igsuon wa gyud mo kuno padayon gyud mi nagapangalagad sa Ginoo taliwala sa kalisod. And during sa time igsuon mga ala una or alas dos sa kadlawon, lami man gyud tulog nato, labi nagbatan-on pa, kalit lang kong nakamata. Nakamata ko igsuon og may akong namat-an ang himaya sa Dios nga mura siyag panganod nga milukop sa among balay. Ang among balay gamay ra man nilukop sa balay ng himaya sa Dios. I sense it in my spirit na ako sa height igsuon nga din na sense na ko ang glory sa Ginoo. Inibangon ko igsuon, wala na gakurog ko sa sulod, and then grabe ang akong hilak sa Ginoo with reverence ang naa sa akong kasing-kasing ang pagtakod sa presensya nga anaa ni anang urasa. Samtang nibangon ko igsuon, grabe na kong hilak sa Ginoo, nagkurog ang akong unod. Ang himaya sa Dios na naglukop sa panimalay, ang akong gisuntig, Ginoo, ni aka. Grabe na kong hilak sa Ginoo. And then yes Lord, kaya atong panahon na dunay tawag ang Dios nga dili pagyud ko makahimo sa pagtuwan. And then itong panahon na yes Lord, yung ko gamiton, ni aka Ginoo, grabe ng hilak na ko sa Ginoo igsuon. Tungod kay ihang gipabati ang iyang presence. Hallelujah. Pag ang glory sa Ginoo mo abot sa itong kinabuhi, praise God, sa diyang ipabati ganit sa Dios ang iyang glory sa imong kinabuhi, una gusto siyang masayod nga buhi siya. Gusto siyang masayod ka nga tinuod ang Dios. Ikaduha igsuon, buod siyang masayod ka nga gamahanan siya. Buod siyang masayod ka nga pwede siyang muduaw kanimo anytime. Niyantong panahon na igsuon, hallelujah, akong gibati sa sulod sa akong kasing-kasing ang halalong nga pagtahod sa Dios. Munang na ako'y kahadlok sa Dios. Na ako'y kahadlok sa Dios. Kay ang himaya sa Ginoo, magdala og spirit of purity. I-purify ka sa Dios. Buot siya ang imong kinabuhi, magpabiling balaan. Pagbalaan ka mo tungod kay ako balaan man, nagaingon ang pulong sa Ginoo. Two times. Same. Nakasinati ko sa Arba, nakasinati po ko sa Gumayan, sa Pamulawanan. Wala, makamatargyo ko igsoon, pukawon ko sa gahom sa Dios. Pag matan ako, mauna nga akong mabati. Napuno ang kwarto sa glory sa Ginoo. Magakurog ko igsoon, uban ang pagtahod, nagaluhod ko at ubangan sa Dios, nagsikog hilak, yes Lord, ni aka Ginoo. Ni aka Lord, magsikog hilak, na aka Lord. Wala'y nagtudlo na ako, pero kay mabati na ako. Later on, sa nagbasa na ako sa pulong sa Dios, nagiday glory sa Ginoo. I can remember in 2 Chronicles, kung dili ko masayop, I don't know, naa si Pastor Kuan. Is it in 2 Chronicles or 1 Chronicles? Nga sa diha or in Book of Numbers, dili ko, wala ni labot, apan naagian ko ni igsuon. Nga sa diha, nga ang katawhan sa Israel, hallelujah, nakabati sa glory sa Ginoo nga mikanaog gikan sa langit. Ang mga katawhan sa layo, nagpaminaw sila. Ang ilang nabati igsuon, singgit sa paghilak ug singgit sa kalipay, dili na sila maka-identify. Asay nagsinggit sa kalipay ug asay naghilak mga igsuon tungod kay ang glory sa Ginoo mikanaog diha sa katawhan sa Israel. Mukanaog ining glory. Mukanaog ang himaya sa Dios. Ug iyaning ipasa nate natong mga katawhan nga andam nini. Hallelujah. Iyaning ipasa nate sa mga katawhan igsuon para ni sa iyang katawhan, because we are the reflection in our life, mo reflect ang glory sa Ginoo.
sa atong kinabuhi mo reflect ang glory sa Dios, mo reflect man yun ang glory. Normally kanang sadya mag-share kas pulong sa Ginoo ang tao, matingala ka maghangad sa imuha o baka maminaw kag usa ka tawo nga nag-share sa pulong sa Ginoo, ma-astonize ka sa iyang kanang sa kanabitaw the way siya mo istorya, that is a glory. Pero dili lang ta diha kutob musa ka ta mas taas nga ang katong panahon nga ikaw mismo makabati, mabati nimo sa imong panit, mabati nimo sa imong senses nga naa ang Dios sa imong atubangan. Hallelujah, praise be the name of the Lord. And I remember igsuon nga gipasinati ko sa Dios niini tungod kay kadtong tanan nga nasinati nako during those times nang wala to siya tanan. Kaya nga naman, gikusukuso ang among kinabuhi sa pagsulay, nakafocus ko sa pagsulay. Pag makafocus na gani ka sa kalibutan, makafocus na gani ka sa trabaho sa yawa, presto, ingong yawa, kine. Nawala na siya siyang focus, wala na siya mahimo. Muna'y plano sa yawa. Ihatag sa itong atubangan ang mga dili maayo, pakiton kag mga dili maayong butang, aron ang imong pananaw, dito na makafocus, hanto na ang imong espirituhanong bahin, mahimong stagnant. Dili siya makalihok. Dili na siya makasense nga dunay Dios. Hallelujah. Dili na ka makasense nga ang Dios di ay dunay pulong alang kanimo. Dili na ka makabati. Kaya nga naman, nabisi man ta sa kalibutan. Ha? Glory to God. Hallelujah. Okay. Ang Dios gamanan. Ug tungod sa kangit-ngit sa kalibutan, nagtanaw ta sa kangit-ngit igsuon, maglakaw na ta sa kangit-ngit. Apan salamat nga ang Dios grasya tungod kay dunay adlaw sa kagawasan. Dunay adlaw sa kagawasan. Hallelujah. Dunay adlaw nga gitagana ang Dios, tangtangan ka, hukasan ka sa daan imong pagkatao. Siya nga anaa kang Kristo, kung tinuod gayon nga si Kristo na sa imong kinabuhi, bag-ohon niya ang imong kinabuhi. Siya nga anaa kang Kristo, bag-o na nga binuhat. Hallelujah. Pagpabag-o ta sa Dios. Magpabag-o ta sa Dios. Hallelujah. Oh, glory to God. Matod pa sa Daniel chapter 12 verse 3, those who manifest wisdom will shine. Manifest wisdom, mapadayag ang kaalam sa Dios sa itong kinabuhi. Kinsa maning mga tawana? Mauni ang mga tao nga naningkamot silang actually ang pagpaningkamot nga nagatugyan silang kagalingon, ang tao nga kabalong mutugyan sa kagalingon ngadto sa Dios o sa katawo manggialamon. Ang tao nga magpaabot siyang kagalingon sa kabubuton sa Dios o sa katawo nga manggialamon. Wisdom of God. Matod pa din, those who manifest wisdom. Kinsa itong nagpadayag o kaalam? Ang tao nga nasayod sa kabubuton sa Dios. Hallelujah. Ang tao nga nakasabot sa dakong gugma sa Dios. Ang tao nga nakasabot sa plano sa Dios, that is manifesting in wisdom. Nga ang kabubuton sa Ginoo, gusto niya nga gamiton imong kinabuhi. Nakasabot ka igsuon. O, kana nga klase nga tao, matod pa din na, will shine like the brightness of the expanse of heaven. Musidla ka! Hallelujah! And those who turn men into righteousness will shine like the stars forever and ever. Matod pa din ang imong kahayag, makita bisan pa sa kawanangan. And those who turn, kinsa katong tao, nga din naghimo sa usa ka tao, nga mausap ang iyang kinabuhi. Praise be the name of the Lord. Ngadto sa pagkamatarong, mahimo siyang sama sa bituon sa kalangitan nga magasidlak hangtod sa kahangturan. Praise God. Praise be the name of the Lord. Those who manifest wisdom, so kung magyalamon ka, or else, ino na to, nga dunay kaalam nga langit nun, nga gusto niyang ihuwad din hika na to. Kana nga kaalam, gaksa na isya igsuon. Ang kaalam, huwag ang pagsabot sa iyang pulong. Hallelujah. Ang tao mong ialamon, kabalong musunod. Sayon ni mo pasundon ang tao maalamon, right? Particularly, ang tao nga dunay maayong pangutok, dali pasundon. Dali ning bata atudluan, bright man. Sa atuang. Sa normal na ito nga pansukod. Dali ang tao tudluan. Sa natural, kung utukan. Dali lang ni mo siya tudluan. Sabi mo ito nga, nga dugay mga siya tudluan, may pagkabugo, manggod. Sakit, no? Hinay yung ko ba? Labi nag-math na? Lisod yun. O English baka ha? O science baka ha? O unsa pa ba na? No? Natay kaluyahon, natay strength. Hallelujah. So, mamili rata, ganahan kay kong Pilipino, dali ra.
natural. Sa church siguro, mas dali ang manilihig. Kaysa natin nagtuon niya operate og laptop sa man sa iyong lisod. Kung actually, kung asa imong hilig, mas dali ka. Hilig gani ni mo, gusto gani ni mo, dali ra. Right? Hello? Oh. Hilig gani ni mo, dali ra ka makakaton. Then kung hilig di mo, gusto ni mo siyang i-enhance para ma-improve pagyug ka. Di gani ni mo hilig, take note of the word hilig. Kitang tanan, doon natin kapasidad nga makakaton sa bisan unsa. Matuo ba mo ni Ana? Pero kung dili ni mo hilig, wala kay panahon nga magtuon. For example, posible ba pastor remark nga makakaton yun kagitara? Oh, posible. Pero waman siya hilig. So hangtod karon di yun siya gitarista. Nasabda na to? Okay? Praise with the name of the Lord. Kung dili ka hilig, wag yun. Pero tanawa sa area nga hilig siya. Ang hilig ni Pastor isa ako nakita, evangelism. So diha siya nag-auswag. Kay mangita ka pamagi, unsaon pag yun ang mga, ang Diyos padayon na nga magbubo o kaalam sa dapit nga din imong gitrabaho. Nito siya nga makabalo siya mong gitara. Pero wag yun siya mong gitag o gitara. Mawa magina mong hikap o gitara. Unsaon pagkakatun? Do you think ang Diyos mag-anoint niya para mahimong gitarista? Hangtod gadili siya mugunit o gitara, ang Diyos dili mo anoint niya. It's the same with us. Pagkamatarong, for example, hangtod gadili ka mulakang nga gusto kag ginabuhi nga tarong, dili gina mahitabo. Maghuwat kag ang Diyos mismo mo'y unsa may hulato na to, kanang laparuhon ka sa Diyos o walag to, para makaingyog kag magbag-on na gyud, di maagwanta. Kulatan ako sa Ginoo. Kanang kulata sa Dios, dito na sa mga anak nga medyo gahi-gahi na pod. Gahi na sa Ginoo. Gahi na po naglapar. Kung naglaparo, gahi naman na. Ay, dili man ingunan na itong Dios. Ang tuyo lang sa Dios, gustong panahon, ikaw mula kang ka, gusto na ko mamatarong Ginoo. Sadyang nailhan ako ang Dios. Kung sumaya akong gihimo, nilakang ko. Intentional. Pagkahibalo na ko ang pagpamalikas, dili dai maayos tubangan sa Ginoo. So, dili lalim magpugong kada adlaw. Ako pa tong trabaho, ako tong paningkamot. Wala pa ang glory sa Ginoo. Ako pa tong diskarte. So, ang nahitabo, ikaw bata ako. Yang huna-huna, grabe na. Nagpaka-paka na ang balikas, pero wa pa yun, wa makagawa sa baba, kay ang pagtudlo sa una, basta di mo gawa sa baba, di pa daw sala. Asa ka, basta di ay mamulda na sunahuna, sala na gihapon. Atik. So, laliman ka itong naglabag, puros pantalon maong, unya, gakanta-kanta ka, kay bago laging naluwas. Alive, alive, alive forevermore. My Jesus is alive, alive forevermore. Imbes nga nakasangko, nakastumoy, mga dusi, kapantalong maong, mabugto bito ng halayan. Laliman ka ng maong, unya ang gilabhan sa pa, layo kayo, gilukdo, ito niyo, pertimbog ata. Basta may gaga, peace! Peace! Wa matiwas! Nakinumdum ko nga ay magbago naman dahi ko. Dili lalim ka ng maningkamot ka sa imong kaugalingon. Pero may abot ang panahon ni Igson nga nawala na gid siya. Dili na ka mahinumdum. Bisan sa una-una, kay nga naman, gitunaw sa himaya sa Dios ang tanang hugaw nga naa sa una-una o kasing-kasing o gibag-o na niya ang imong sulod. Hallelujah! Manang dili pwede mayon ang Kristuhanon. Maayo man ko, basta maayo lang ka. Testing eh. Pagbautis mo na ako, kining pikas, kinumo, arabagin ako ng igi-apil. Kay reserva ni Skalaban. Ang Dios doon ay kapasidad sa pagbago ka nimo, pero kita lang, dili tamutugyan sa kagalingon. Munang naapag yun na nga kaluyahon.
pagtanaw nimo or pagpaminaw nimo nga dili gusto ang Dios ni ini, itugyan na sa Ginoo. Kuhaon na niya. Siya mo'y mukuha, dili lisod alang na to. Dili kita'y naning kamot, kung dili nga himaya sa Dios na dayag na diha sa imong kinabuhi. Bisag unsa na ako kasuko, suko magyapong ko, kayo man ang Dios pwede makamasuko. Apa nangayo gyud ko sa Ginoo og kaalam. Kaalam ha, madili ka magpakasala. Dili magpatuyang baba, ni magpatuyang ang atong una-una. Dili ka pwede maingon Ginoo. Pwede ko karon ma, pwede ko karon nga manuntok ko one time lang. One time lang Lord, pas naabitaw ka, naabitay ka pasayloan pagkahuman. It's a sin. Maangay natong pasayloan, pangayo ang pasaylo sa Dios. Kaluyahon nga kinahanglan ipatangtang nato sa Ginoo. Hallelujah. Ako sa una, sa kalibutan, nga patuyang mangyud, no? Daghan kay kong mga butang gitangtang. Human sa diha nga pagpamalikas, and then, gipandauban ako tanan, kay mananabtan, Lord ko. Na ako'y rosaryuhan, na ako'y mga nubinahan, na ako'y daghan kay mga gipang ipit-ipit, nga abin ako, mauna to ang akong pagka-Dios nun. Gikuha na ako to tanan, nagsuon. And then, akong gidauban. Gisunog ko to. Tungod kaya gingon sa Dios sunugun man. So gisunog na ako gitugyan sa Ginoo. Gikan karon dili na ko aning mga butanga. Tungod kaya ang akong Dios buhi, dili siya patay. Ang akong Dios matuod, simbahon ako siya sa espiritu og kamatuoran. Naa ang kaalam na galihok. Undangon na ang pagsimbag Dios Dios. 3 months after baptized ko sa Holy Spirit, walay idea unsay nahitabo, unsa ning hitabo ah. Pero ang Ginoo nagasugod og pagpanglihok. Nagapakitag mga ilhanan igsuon, mga butang na katinganahan sa akong kinabuhi. Mainuman ko. Kaila ko sa tanduway, sa syuktong, sa beer. Oo. Shot, bye. Payat kay ko sa una, igsuon. Nya, paan kay ko kanang authoritative ko sa school, kay daghang kong papel. Gipahimos na ko maayo sa school. So, da ako'y mga tao nga sumusunod. Nga mo iyong gani kong dito ta, musunod yun na. Kana laging usahay niyong makakwarta. Makakwarta naman tagmangkupit, pambayad sa eskwilahan. Kaya ang balon, huwa, naglisod man. Nangatawa sila, nakakupit siguro. Pambayad sa eskwela, di bayad. Mauro yung gito magkakwarta ko. Nga, ang akong barkada kay, ang akong mga, kanang, na, kanang daan pa sa una ba, na ay authority, nga gigamit na gifts of authority. Yan ko nga, asa man tarun? Ko, dito ta. Plano na, plano. Sige, sige. Nga, kuan man. Ah, tuwom ka ng exam. Kaya lagi na, lutsan. Di na ta mag-aim o ribbon sa, kuan, stage. Basta kay kapasar ta. Pasar lagi ta. Kuyo kay mga utok. Pag ingon nga, nay, absent man, dumakadlaw. Namista. Ingon na, lawa mo gaapon. Wala mo tisang adlaw na rabay assignment. Unsay assignment. Pone, maghimog kwan. Yeah, so, bete kay kwan. Wala, diretso na na. Tinga pa ka, tagas kay grado, pero nga nung pag-abot sa card, 75. Kay kuan rato ba ka nang nakaswerte, ay naka, kanang, tungod kay, sa tinod, hindi pang hambog, utokan yun. Basta mo trabaho lang. Ang problema, kinaghan kay absent. Mapay apil-apil ang exam. Saan mo na no, kinabuhi ang patuyang sa kalibutan. Hallelujah. Asan mo kong paingon? No? Grabe, gitangtang na sa Dios, gitangtang na tanan, gitangtang gina sa Ginoo. Hangtod nga gihinluan sa Dios ang atong kinabuhi. Tungod kay we are the temple of God. Ang imong lawas templo sa Espiritu sa Dios. Buot sa Dios nga magamit na alang siyang kahimayaan. Ang imong baba, ang imong dalungan, ang imong mata, ang imong mga kamot, hallelujah. Kanang mga senses nga naa kanimo gamito na aron nga makahimo ka sa pag-ila. Umaimong mailhan ang Dios pag-ayo pinaagi ni ana nga mga ability. And the reason why we cannot hear from God, we cannot sense the presence of God, dili ta makakita og mga damgog pananaw nga langit noon tungod kay ang atong mata
ang atong dalungan, ang atong dila, ang atong kamot, gigamit nato sa kalibutanon na paggamit. Gigamit nato sa mga dautan, sige tanawag salida, nga di maayo, mga bata karon, hala ang mga bata ninyo, gagmay kamong mga minyo, man ay mga anak, bantayan na, kay sige tanawaan ang mga, unsa poki, Digimon, Pokemon, unsa pala, kana, kanang mga munmun diha. Yan ay mga sungay, na mga ikog, nga gasilak-silak, ganahan mo kayo ng batag, magic-magic, nga wala kakabalo, nga giset na nga daan sa yawa, ang una-una sa bata to welcome the demonic presence. Sa ang pagkamatngon o pagpangalagad sa Ginoo, nakabantay mo mga batanon ka nun, sultian mo pulong sa Dios. Kuan, gasigang mata, pero way nasabdan. Sultiig magic. Kanang dilabeng bula niya, nibuto niya, niya, nilupad niya. Dali rin na makasabot. Pero bahay Ginoo, gasigang mata. Nagatanaw ni mo, wala na din espiritu niya. Ikawat na siyawa. Naapa pa mo din ha? Las dusi na. Ang taas nga, itong sarilo ba't alas dusi? Kinahanglan nga mabago, we want the presence of God. Gusto ta nga glory sa Ginoo o kung ga-desire kang himaya sa Dios mapadayag sa mong kinabuhi, then be intentional. Tugyan sa Ginoo mong kinabuhi. O tangtanga. Ayaw pagulat nga ang Dios mong tangtang ana. Pag gitagaan ka sa Ginoo otoridad sa pagtangtang ni ana. Nihunong ko. Tungod kay nga naman, naging unang pulong sa Dios. Pagpakahubog ka mo sa balaang espiritu, ayaw ka mo pagpakahubog o bino. You see the contrasting so on? Nga ang tao, nga ang lawas, sudlan, kanunay, o ilimnon nga makahubog, dili makasinati sa balaang espiritu. Ano man, dili ang Dios mangilog o pwesto. Naghulat siya, nga imong itugyan, imong kaugaling kaniya full, gusto ang Dios og 100%. The glory of the Lord will come. You cannot serve two master because you will love the one, you will hate the other. You cannot serve two master. You cannot serve, hallelujah, this sa same. Mag-serve ka sa yawa, mag-serve ka sa Ginoo. You have to choose the one, either God or evil. Magpili ka. And when you know nga mga butang, nga imong ginahimo, iyas kaaway, ang sultian ta kaigsoon nga buhiin na. Isalikway na. Bugtuan na igsoon kay gitagaan ka sa Dios og kagahom sa pagputol ni ana. Oh, glory to God. Gusto niya nga mahimutang vessel niya. Nga ang iyang himaya mapadayag sa kinabuhi. Buot siya nga ang iyang present, ang iyang pagkasiya makita mismo nimo ug masinati nimo sa kinabuhi. Sa unsang pamaagi, pinaagi sa paglakaw, sa pagkamataro. Oh, glory to God, we are people from darkness, called by God for His righteousness, called by God for the light. Okay, dadon ta sa Dios, kasabutang Dios, unsa atong kinabuhi, hugaw ka, dili ka basta-basta, gangit-ngit imong kinabuhi, ang imong kaagi, dili basta-basta, apan sultian ta mo nga kasagaran sa giluwas sa Ginoo, gigamit sa Ginoo, kadtong mga tawo nga gihugaw-hugawan pag-ayo sa yawa ang ilang kinabuhi. Tungod kay epektibo ni sila nga mga tools alang sa himayaan sa Dios. Naayo mo katingalang ano yung kinabuhi, hugaw kani adto or hugaw kaayo. Ingon ana kang ilad ang imong kinabuhi, ingon ana imong binuhatan, ingon ana imong kasinatian. Hallelujah. Tungod kay sa diha nga ang glory sa Ginoo maabot na gani sa imong kinabuhi, effective tools ka, makahimo ka sa pag-protect sa mga tao o pagtudlo sa mga tao nga dunay sama kanimo og kaagi. Diba? Hallelujah. When the glory of God is in us, i-transform niya atong kinabuhi. From glory to glory. Wala ko na-transform dayon. Anam-anam igsuon. Dili na one time mun sa Dios. Hinay-hinay. O kung ingunana ang dagang sa imong kinabuhi karon, pasalamati ang Dios. Doon na natangtang. Naanabay natangtang? Hallelujah. Tangtanga na. Tangtanga na.
ang pinakanindot igsuon, hallelujah, nga kinabuhi sa pagpangalagad sa Dios, bisan gapos ka sa kaaway, malisod kayo nimo, bugat kaalang ka nimo, apan imo gihapon nga gisalikway, ang Dios gayod, malipay sa kinabuhi, mag-reward siya kanimo, og reward nga dili nimo expectaron. Hallelujah. Wala ka kabaloon sa pay, giprepare sa Dios, alang ka nimo. Apan, basta gikan sa Ginoo nindot, good na. Basta gikan sa Ginoo, secure na. Hallelujah. Sigurado ka, basta gikan sa Ginoo, makalipay na nimo. Dili lang sa karon, apan bisan pa sa umalabot. Hallelujah. Transformation. And then, changed life will be evidential. Makita ang nabag-o nga kinabuhi. Nini nga kabuntagon og igsuon. Let the glory of God fall on us. Let the glory of God. Pangayo as sa Dios. Lord, I want you to your glory to reflect in my life. I want your glory to be seen in my life. Lord, I want your glory to be seen in my life. Kay mo ning gisaad, Ginoo. Hallelujah. Gusto ko Ginoo imong imahaya moabot sa akong kinabuhi. And ang isa sa pamaagi ni Nixon is through prayer. Ampuan ka samtang nagaampo sad ka. Praise be the name of the Lord. Let the glory of God fall in your life. Dili ta makabag-o sa tungkaw kalingon. Ginoo na pay daghan nga bara sa akong kinabuhi. But when the glory of God fall, og moabot sa akong kinabuhi, makita nimo ang reflection sa glory sa Ginoo. It will change your mind, your heart, it will change your whole being. Hallelujah. Praise be the name of the Lord. My prayer for this church is this. Lord, I want your people, Father. My prayer for your people, O God. Nga kung doon naman kay gibuhat sa mong kinabuhi, it will not only last for 1 week, good for 1 month, dili na mo yung desire, Ginoo, dili na mo yung desire. But I pray, Father, like what you did in my life, nga doon ay gitawag og total transformation. Once gani nga maglakaw nami sa transformation, Ginoo, diri-diretso na hangtod sa adlaw, nga magpadayag ka diha sa kalangitan. Gusto sa Dios nga halaran nimo siya kinabuhi nga alang lang gayud kaniya. Buhii og panangtanga igsuon pinagi sa awtoridad og gahom sa Dios sa imong kinabuhi. Ang mga gapos nga naa gilikos sa yawa sa imong kinabuhi, ikaw ang mutangtang niya na. Ipakita sa Dios ang imong paningkamot. Ipakita sa Dios ang imong pangandoy. Niadtong panahon nga gusto kong matangtang ang pagpamalikas, eh grabe man ginay akong babae igsuon. Lisod sa permero kay nganuman ako tong paningkamot. Apa nakita sa Dios ang akong desire nga gusto jud kong mabag-o. Miabot ang himaya sa Ginoo og siya nay mitrabaho sa gusto na kong mahitabo sa akong kinabuhi. Hallelujah. Nothing is impossible with your God. Tanan mahimo niya. We want the glory of God reflect on our lives. Hallelujah. Unsa inyong gibuhat karon, nakita na sa Dios. Dili gid na niya kalimtan. Dunay reward sa matag sakripisyo og trabaho nga imong gihimo karon para sa Ginoo. Nanilhig ka ba lang, niawit ka? Nagtrabaho ka bisan sa imong gibuhat para sa Ginoo. Dili na mawadan og reward. But God want to give you more. Gusto ni Dios buhatag pagdaghan kanimo. We are in the end times. Ang plano sa Dios is great revival. And if you will say, if you'll speak about the word revival, like so on, it's a total transformation of our lives. Dili na tungod kay dunay maayong pastor nga nangulo ninyo. It is because we are in unity. Unity in the spirit nga din mag-submit sa atong kaugalingon sa Dios. Hallelujah. Magpaubos sa atong kaugalingon. There were people, group of people like so on, nga din andam nga mudawat gikan sa Dios, nangandoy pagyod og daghan pagikan sa Ginoo. Hallelujah. Akong gihangyon tanan sa matag pagtindog igsuon ini nga kabuntagan. Feel the presence of God. Hallelujah. Oh, Rabba Sekarabayashanda. Glory to you, Kuma Sekarabayashanda. Abi mo, dunay mensahe ang Dios sa inyong kinabuhi, dugay ng panahon. Iyang i-recall karong adlaw. And we have a great, big God. Mukoshi Karabahayashi. Ulo si Karabayashanda. Nga mutunaw sa tanan, nga babag sa imong kinabuhi, aron makasinati ka sa himaya sa Ginoo.
Let the glory of God reflect in your life. Pinagi sa itong pagduol kaniya karon, pagpaubos sa itong kaugalingan. Expect more from the Lord. And you can expect the unexpected sa may buhatan sa Ginoo. Shikarabayashit. Hallelujah. Nakita ba ninyo, kita lang, pipila lang ta din eh. Apan ko, ang glory sa Ginoo mo, reflect sa imong life. Gamitin ka sa Dios to lead multitudes. Gamitin ka sa Ginoo nga mag-lead ang mga kinabuhi igsoon. Dadon siya nila. Wala ko masayod sa inyong gyagian sa inyong kinabuhi. Siguro makaingong ka, doon ay rason, ganun ay unani ko. Yes, everything has a reason. But this morning, igsoon, ang Dios nagatawag kanato sa pagkabalaan. To prepare ourselves para sa umaabot pa ng mga panahon. Do you know how can we fight against the enemy? The enemy is trying everything. Iyang gigamit na tanan niyang iyang abilidad. Aron nga ang Dios dili mapasidunggan sa tao. But always remember that we have a big God. Dako kayo ang atong Dios. And as what Isaiah chapter 60 verse 2 said, even if this world is full of darkness, the glory of the Lord will rise up. Nagtuka mo unsa na to pagpakig-away ang COVID igsoon? Pinaagi ba gyud sa mask? Pinaagi ba gyud sa social distancing? Pinaagi ba gyud sa paglikay? Walay makalikay sa kahugaw nining kalibutan na. The safest place is in the presence of God. And through the glory of God in your life, hallelujah, you will be protected. You will be in camp, hallelujah, by His divine protection. Atong pamilya, ang atong mga panginahanglan igsoon, magagikan sa Dios. And the most secure place is in the presence of God. Praise be the name of the Lord. Ora basay karabayashanda. I want you to close your eyes. Feel the presence of God this morning. This should be your name, O God.